Oh, unsa man ikaw? Human na kag hinlo diha? Oo, te, human na. Unsay human na? Nganong hugaw pa kayo na? Unsa man, ipakaon ako ng hugaw sa baboy sa imuha? Sige, te, akong usbon. O ikaw, napay hugaw o unsa man, ipakaon ako na sa imuha? Agata! Dali sa ko dire kay nakoy sulti si mo ha. Unsa man pa? Karon kay na naman ka dire sa imong lula. Diri lang sa mo ha. Pip mga isa ka adlaw, duha ka adlaw ko dili sa mo alhi dire kay na koy atimanon sa nga importante. Atimanon ang manghod nimo ha. Basig pag abot na pud ako dire imo na pud nang daw-daw og tinuod o kung saon na pud na nimo. Lagi pa uy, atimanon lagi na ko na si Ikang. Bantay bitaw ha. Balik na ko unsa na pud na imong manghod o, bantay lagi ko sa kuha gyud. Ikang? Ikang! Unsa man, te? Karon kay wala naman si Papa, wa na'y mulaban nimo. Hinlo tong babuyan didto. Te, mahadlok man kog baboy. Wa ko'y labot og mahadlok ka. Wa kay angay, hinlo to didto. Sige, te. Pagdali diha Ikang ha, kay pag humay og hinlo sa babuyan, manghugas pa kag plato. Oh, unsa man Ikang? Human na kag hinlo diha? Oo, te, human na. Unsay human na? Nganong hugaw pa kayo na? Unsa man, ipakaon ako ng hugaw sa baboy sa imuha? Sige, te, akong usbon. O Ikang, napay hugaw o unsa man, ipakaon ako na sa imuha? O kay human naman ka diha Ikang, sulod dito sa balay panghugas og plato. Sige, te. O Ikang, daghan kay hugasan, kana dal-an na dito sa balon kay di ko gusto nga magkatag na diri sa banggira. Sige, te. Pagdali ha, kay magluto pa ka karon. Sige, te, ako aning dalion. Nganong wala nimo nagitilok, Ikang? Sorry, te, wala na ko nakitaan. Unsa, nagpabuta-buta ka o tapulan lang jud kang dako. Hugasin eh kay magluto pa kag panudto karon. Gigutom na ko. Pagdali diha. Te, human na kog hugas. Aw maayo. Pangabo nagtubig didto para makalungag na kag sugod. Sige, te. Te, nana diri ang tubig. Unsaon man ako ng tubig, ilumos ako nimo. Ilahos na didto nya pagluto ng paniudto. Paita para ning walay mama oy, paminti ra man tay daog-daog ani. Di jud lalim. Te, mana kog luto, pwede na ta mangaon. Unsay mukaon? Dili ka pwede mukaon. Te, saglit na kayo kuntian, gutom na kaayo. Unya gigutom ka, wa ko'y labot. Pangita ditog saging o gusto ka mukaon. Te, sige na good te, labad na kayo akong ulo. Balarag asin akong sudan te, basta makakaon lang ko. Dili ka kasabot. Bawal ka mukaon diri sa among balay. Layas diri o gusto ka makakaon. Sige lang, makabalos lang ko nimo, salbahis kay kandako. Wa ko'y labot og mubalos ka. Layas dire. Asa man kung ato ani ronoy, gutom na kaayo. May untay na saging dry, gutom na kaayo ba? Paita ani oy. Mugula jud ko biyahe ni mama, di jud ko maling ani. Kang? Ngano man ka? Bertoy, palayas kong ate. Kana jud imong ate ba, wa jud klaro. Gutom na kayo ko, Berto. Wala ko niya ipakaon. Mao day ning kaon na kag saging. Kang, nganong nilayas man ka sa inyong balay nga naa man kay katungod? Di na ko makaya si ate, salbahe kaayo. Tara, Kang, dito na lang tas balay mga unta, luoyan mo oy. Ayaw na nakaon ng saging, tara.